Reverend Father Nelson Cerda, Rector of the Basilica del Santo Niño, Father Basilio Sugataon, Prior of the Basilica Community, Father Andro Batayola, our Prior Provincial-elect, Father Andres Rivera, Prior Provincial of the Agustinian Province of Santo Niño de Cebu. Mga igsoon ko mga kaparian, mga Agustino o mga Diocesano, tingani na po'y uban nga mga relihiyoso dinhi, ang ato mga kauban sa pagpangalagad nga mga kamadrihan. Mga igsuon ko diyan ni Kristo. Apil tingani ang daghan nga nakiguban nato ning santos nga misa online. Kung magwali ang pari o ang obispo, mga tulog mo? Mga tulog mo? Abi ninyo kini akong wali na ay short version, na apoy long version. Kung mga tulog mo, gamiton nako ang long version para makapahulay mog sakto. Muhangyo ko ninyo be, lingi asa ninyo ang inyong mga tapad. Unya, ing nadayon, bahalag way date sa Pebrero 14. Basta kauban nako ang Diyos pirmi. Okay? Atong usbon, bahalag way date sa Pebrero 14, basta kauban nako ang Diyos pirmi. Pakpakan na to ang Ginoo. Naaba mo'y date ugma, kinsa man, hinaot mo tubag kamo, ang Diyos maoy akong ka-date ugma. Musimba ko og magpabadlis. Doon narabay hugot line nga nagkanayon, dili tanang taken happy, og dili sab tanang single lonely. Tinuod ba ni? Kinsa may mga taken na diha be? Hands up. Oh, happy ba mo? Kinsa may mga single pa diha? Sa choir be daghana oy. Unya, lonely mo? Very good. Kung happy mo, praise the Lord. Kung lonely mo, praise the Lord gihapon. Mao na atong gipasabot og praise the Lord all the time. Matud pa, when life is rough, pray. When life is great, pray. Angay gyud ay mga igsuon nga magkape. Tiginom ba mo kape? Ha? Oh. Unya, kabalo mo unsay meaning og kape? K-A-P-E, meaning kinahanglan ang prayer every day. Okay? Oh, magkape, kinahanglan ang prayer every day. Dunay spiritual teacher nag-ingon, joy is not the absence of pain and suffering. It is the presence of God. Amen? For sure, ang uban nato karon dinhi, adunay mga suliran, adunay mga kapakyasan. Ang uban nato galisod, adunay mga hagit ug mga kasakit. And yet, we remain hopeful. Di ba, mao man ni rason nganong niata karon dinhi? Wa man ta mawad-ig paglaom, bisan sa kalisod ug kasakit, makakatawa ug kita makapahiyom pa. Ngano? Tungod kay misalig man ta nga anaa kanato ang Dios. In spite of our problems and trials, we remain hopeful and joyful because we trust that God will never abandon us, especially during moments of pain and suffering. Amen?
So, sa kalisod o kasakit, keep the faith. Mahimo ba atong usbon? Sa kalisod o kasakit, keep the faith. Kabalo mo, unsay meaning of faith? F-A-I-T-H. Meaning, forward all issues to heaven. Okay? Unsa ganito? Forward all issues to heaven. Ihatag ang tanan nga mga suliran sa langit. Nindot sab ning advice, don't tell God you have a big problem. Tell your problem, you have a big God. Pakpakan na to ang Diyos. Mga igsoon, karong adlaw atong gipasidunggan ang Dios nga makig-uban nato sa tanan natong mga kasakitan. Siya si Jesus, ang Dios nga nagpakatao, nagpasakit ug nagpakamatay tungod og alang sa atong kaluwasan. Si Jesus nagsakripisyo tungod sa gugma. Ang tao nga dili kamao magsakripisyo, wala mahigugma. Hinumdumin na ninyo, ha? Ang tao nga di magsakripisyo, dili makamaong mahigugma. Ecce homo. Latin words meaning, behold the man. Kini ang gipamulong ni Poncio Pilato. Humanila gipalatos sa Jesus. Humanila siya gibiay-biay o gisagpa sa makadaghan. Humanila siya purong-purungi o mga tunok. Humanila siya gibistihan og sapot nga dagtong pula. Gipagawas ni Pilato sa Jesus ug iyang giingnan ang masuk-anong katawhan. Ecce homo. Ania ang tao. Labing siguro, mga igsoon, sa pagsulti niini si Pilato wala magdahom nga siya mahimong magsasangyaw sa labing dakong kamatuuran. Si Jesus ang tinuod nga tao. Unsa o kinsa di ay ang tinuod nga tao? What does it mean to be truly human? Importante ni nga pangutana tungod kay daghan kanato karon adunay sayop nga mga hunahuna kalabot sa tao. Unsa may gitudlo sa kalibutan bahin ani? How does the world today teach us about being human? In a materialistic, consumerist society like we have today, people are taught that their value lies in the amount of money or things they possess. Sa kalibutan karon, matud pa, ang pinakabililhon, magsugod sa litra nga C. Cash, credit cards, cars, condominium units, cellphones, o sa mga lalaki tingani, chicks. Kung doon na kaani nila, taas ang pagtanaw sa mga tao nimo. Apan kun wala ka ani, murag maubos ang imong value. Murag kag dili tao. Doon ako'y kaila, nga dili tigtambong sa ilang batch reunion, gipangutanan nako, nganong di man kamo tambong? Unya, ang iyang tubag, maulaw ko bishop, kay ako ray dili nindot og sinina. Can you imagine? Maulaw siya tungod kay wa siya nindot nga sinina. Ako siyang gidasig. Ko dapat mutambong ka para ipakita nimo nila nga bisan dili nindot ang imong sinina, malipayon ka. Sakto ang giingon, you are not truly wealthy until you have things that money cannot buy. Tinuod dili. Kung wa kay sakit, himsog karon,
Kung ganahan pa ka mukaon, sakto imong appetite. Kung malinawon imong unahuna o kasing-kasing, dapat magpasalamat na ka. Kay di ni mapalit og kwarta, kining mga butanga. Kung doon na kay pagtuo, ilabi na kung doon na kay Diyos sa imong kinabuhi, angay na kang magmalipayon. You are wealthy because you have things that money cannot buy. Di apoy bata, naghikog. Ngano? Kay wala siya paliti sa iyang ginikanan ug bag-ong cellphone. Can you imagine? Maulaw man siya sa school, nga wala siya cellphone nga samag model sa gihawiran sa iyang mga classmates. How sad. Abi ninyo, yadtong gagmay paming bata, ang among kinabuhi, simple kaayo. Incheck lagi, naitindahan, imabaw sa among tindahan at tumimatulog. Dinha lang may sasalog. No? Ang uban namong kaila, among mga igagaw, na ay katre, na ay kutson, kami diha lang sa salog. Pero magdulog mi mga igsuon, daghan mi igsuon, magdulog mi. Abi ninyo, di na ko ikabaylo. Ang kalipay o ang nindot nga handumanan sa panahon nga kami nagdulog diya sa salog uban sa akong mga igsuon. How I wish many of our children today can experience the same thing. No? Kaya ako mabantayan, daghan kanila, dili malipayon tungod sa kakulang, sa gugma, sa mga ginikanan ug mga igsuon. People today are also made to believe that their value lies in their external beauty, in their attractiveness. This is what the media tells us. You need to maintain your body. You need to stay young and pretty. You need to have this kind of skin, hairstyle, fashion, etc. Kung tambo ka o kung wala kay sinina nga nindot, maulaw ka. O murag feeling nimo dili ka tao tan-awon. Akong pagampo, kita dili mubati sa ingon. Kay nasayod ta ang tinuod nga kaanyag sa tao wala sa gawas kun dili naa sa sulod sa iyang kasing-kasing. Amen. O kung mituo mo ana, pakpakan nato atong kaugalingon. Sadly also, people today are taught that their value lies in the people they connect with, in people they know. The advice is choose your friends, relate only with those who are useful to you. According to some, it is not what you know, but who you know that matters. Kung wa kay connections, di ka kasulod. Wa kay nada nga tao. There are many forces that are teaching us this, and without knowing it, we believe them. Sa mga mata, sa katilingban karon, si Jesus, dili tinuod nga tao. Wala man siya daghang kwarta o kabtangan nga gihuptan. Wala man siya panit o panagway nga ikapasigarbo. Sa gipanagna ni Propeta Isaías, nag-ingon daghan ang nahibulong kaniya kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway ug dili na siya hitsurag tao. Gawas niya na, si Jesus wala po'y dagkong tao nga kaila, walay connections nga manalipod niya. Mga igsoon, sa daghang higayon o sa daghang paagi, si Pilato nasayop. Apan ning bahina sa Ebanghelyo, siya nakaigo. Ecce homo. Si Kristo ang tinuod nga tao. Ang balaang kasulatan nagtudlo nga kitang mga tao gihimo sumala sa dagway ug kasamahan sa Dios. And how do we as human beings reflect that image of God? Through our natural capacity for goodness, love, mercy, justice, and even holiness. Matagigayon nga kita magpakita sa atong kaayo, gugma, kaluoy, kamakiangayon ug kabalaan. Kita mahimong tao kaayo.
Kita mahimong tinuod nga hulagway o kasamahan sa Dios nga atong magbubuhat. Sa iyang pagpasakit, ang pagkatao ni Jesus misinag sa hilabihan. Tungod kay dinhi, iyang gipadayag ang gugma nga dili matupngan. Tanawa ang hulagway sa Etse Omo. Kana siya ang tinuod nga tao. Through this sacred image of Jesus, we are reminded that to be human, we don't need an expensive dress or hold an expensive phone. To be human, we don't need to be pretty and sexy. To be human, we don't need powerful connections. To be human, we only need to love as God loves. To be merciful as God is merciful. Let me end with a short story. Usa ka adlaw ni ana sa emergency room sa usa ka hospital, then iabot nga inahan. Nagdala sa iyang anak nga nahagbong sa hagdanan. Tarantar kaayo. Nya nangitag doktor, timingan nga niadtong orasa why doktor sa emergency room. Suko kayo ang maong inahan. Ang nurse dito sa station mo yang ikasaban. Natarantar po ang nurse, nanawag siya sa phone. Unya, after 30 minutes, dahi doktor nga niabot, nagdali in town. Unya, gitagbo sa inahan, di sa mga doktora ka. Ang doktor wa na maminaw. Miditso siya sulod sa operating room. After more or less 2 hours, migawas ang doktor, gipaningot. Ang inahan, mitagbo dayon. Nasuko, gyapon. Ang doktor wa na istorya sa inahan. Dito siya sa nurse, yang gistorya ang nurse, pagkahuman milakaw na. Ang inahan, suko kayo. Way batasan nga doktor. Morning hospital na, way ayo. Kunya, miduol siya sa nurse. Ang nurse na inipakalma niya. Gingnan siya sa nurse, Ma'am, miingon ang doktor, ang imong anak, safe na. Okay na. Kunya, ano di man siya makikistorya na ako? Ingon ang nurse, Ma'am, abi nimo, katong doktor, niuli lang to, nianhilan din he. Funeral mass ron sa iyahang mama, yang inahan. Nya miuli lang siya tungod ani nga emergency. Ug nagdali tog lakaw, kay aron makaabot pa sa paglubong sa iyang pinanggang inahan. Love, mercy, and compassion. These are not luxuries. These are necessities. Without this, humanity cannot survive.